who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa atong nasod, kalinaw sa kalibutan. Iampo pud nato nga sa hingpit masulbad ang atong giantos nga pandemya ug nga ang atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi, labi na gid ning sige palit sa atong DOPS SBFMM nga unta matagaan og mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadyonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, andama ug lig-una ang among mga kasing-kasing aron inigabot ni Kristo nga imong anak, makaplagan kami niyang tapos nga motambong sa bangkete sa kinabuhing dayon ug mukaon sa langitnong kalanon nga ihatag niya kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ug niining bukira himuon sa Ginoo ang nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Wagtangon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahiran ang mga luha ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot. Maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunog-tunuban ang Moab, ingon sa ugot nga tunog-tunuban, diha sa hugaw sa kahayupan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo,
nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako sa mga lunhaw nga sipsipanan, iya akong ipapahulay. Sa tampi sa malinaw ang tubig, iya akong gidala, iyang gilipay ang akong kalag. Mag-uwi ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang adlaw akong ginabuhi. Iya akong gitutulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan maglakaw ako sa walog sa kangitan, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa man ikaw sa akong kiliran, sa imong sungkod ug imong basto, imo akong gihatagan ug kaisog. Mag-uwi ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong ginabuhi. Imo akong gigyaran ug kalan-on sa akong atubangan. Samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway, imong gidihugan ug lanang ang akong ulo. Nagaawas magayod ang akong ingnanan. Mag-uwi ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ka, Si Jesus mibiya niadtong dapita ug misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod ug milingkod didto. Ug may dakong panon sa mga tao nga miduol kaniya nga nagdala sa mga bakol, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang ug uban pang mga masakiton nga ilang gibutang sa tiilan ni Jesus ug sila giayo niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid nangaayo, ang mga bakol nakalakaw ug ang mga buta nakapita ug gidayeg nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingna niya, "Naluoy ako niining mga tawhana kay tulo na karon kaadlaw nga sila natig-uban kanako ug wala na sila'y makaon.
Dili ko buot nga papulion ko sila nga way kaon kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpauli. Ang mga tinun-an ng utana kaniya, asa man kita mangitag igong pagkaon dinhi niining dapita nga awaaw aron ipakaon niining mga tawhana. Pila ba kapan ang anaa kaninyo? Nangutana sa Hesus. Sila mitubag 7 kapan ug may pipila kagagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Hesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 kapan ug ang isda ug nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Ug nangaon silang tanan ug nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an ug 7 kabukag nga salin. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining milagro ni Jesus sa pagpakaon sa mga tao, katulo gini nagbalik-balik dinhi sa atong Ebanghelyo. Katulo ba? Kaupat ba ni? Nga gipahimug-atan yun nga ang jutay pagkaon nakapakaon sa libuan ka mga tao unya masubrahan pagyud. Kini usa ni siya ka pakita ba nga kung kuyog lang gid tas Ginoo wa gyoy problema, way jutay, wa gyoy jutay diha sa Ginoo. Kamuron unsa inyong tan-aw sa inyong kwarta, jutay o daghan? Ug jutay gani sa to pa wa kay Ginoo. Kana bang mayon ka kuwang muana gani ka sa to pa wa kay Ginoo. Ang imong kasing-kasing wa puy sa Ginoo. Sa unang pagbasa ni ingon diri kung maghari na ang Ginoo niadtong iyang gingharian magbaha ang lamiang pagkaon og mga mahalon nga mga bino way hunong wa na kuno didtoy kasakit wa nay mga luha kay pahiran wa nay kamatayon wa nay mga sakit. Gipakita po ni Jesus diri kadtong mga taong nikuyog niya ang mga bakol nangaayo, ang mga amang nakasulti, ang mga buta nakakita, ang giyawaan nangaayo, ang mga sanlahon nangaayo. Nya way kaon nagbaha sang pagkaon, nasubraan pag yung 7 kabukag. Sa to pag naa ang Ginoo, way sakit, way kasakit, way gutom. Kamuron, naamuroy mga kasakit? Ano ba mubugat imong kasing-kasing? Naamo? Wa kay Ginoo. Bitaw. Kay ang Ginoo basta naa lang. Bisan ang kasakit, mahimong kalipay. Kana lang atong mga martir. Mga martir ba? Parehan ni San Lorenzo Ruiz. Siunan ka ng torturon kag pila ka simana. Grabe pag yung kay pagka-torture. Abot pa tong tuslo kog dago mangilang tudlo. Nya musmay ras San Lorenzo Ruiz. Muingon pa gyud og tagaan kog 1,000 ka kinabuhi akong balik-balikon og halad niining paagiha ngadto sa akong Dios. Gisayunan ka anak. Musugot ang kalipay ni San Lorenzo Ruiz nga balik-balikon siyang torture 1,000 times adtong paagiha. Kamo mga asawa, tamparuson mo sa inyong bana kay nangabit na siya, luod na kay kagnaw, muingon ka bisag tamparuson pa ko og 1,000 times di yun mausab ang akong paghigugma sa akong bana. Makaana mo? Ha? Mga asawa ba? Imagine ba? Yung kadili madaha pa diray, awa kay Ginoo. Wa kay Ginoo. Kay naa kay Ginoo,
bisan pag bali-balihog ang tamparos, bisan pag pila ka tuig ka gitorture, di yung ka mo atras, basta naa kay Ginoo. No, na siya nakanindot og naa tay Ginoo, kung maghari ang Ginoo dinhi, ang jutay mudaghan. Kagamay ra natong kolekta dinhi, pero nakatukod ta og nindot kayong mga improvements nakahimo ta. Ni cost na ni siya mga 40 million kapin ang atong mga improvements dinhi. Napataroy gihimo nga sa to once and for all nagi-envision na project, mga 60,000 slots ang atong gibaligya nga tag 1,000. Nagitawag na to divine unity, prosperity, and satisfaction na slots. Ginagmay-gagmay lang yun kada adlaw. Karon ni abot na gani ni siya 2,225 ang nahalin. Di ba? Ang pakpakang Ginoo. Ginagmay-gagmay lang ni siya nahalin. Pero padaghanon ra ni Ginoo. Adi lang kita maproblema. Niya ang nanghatag sa dani, ginagmay-gagmay nga nihatag, daghanon sa nas Ginoo ang sukli nga to nila. Ang tagiya atong 7 kapan nga nasa tong ebanghelyo, ang tagiya ba? Didto giuli niya ang 7 kabukag nga nahimong sobra sa gimilagruhan ni Kristo. Ang iyang 7 kapan nga gihatag nahimong 7 kabukag, unya nakapakaon pag yung libuan ka mga tao. So kaning nanghatag aning atong mga slots na malit ani nga niabot na rog 2,225 slots. Siguro gyud ko basta tinuod lang gyud silang naay Ginoo, mudaghan gining ilang bahandi. Pilo-piloon gini. Pila na ka nakapilo? 7 kabukpan, nahimong 7 kabukag. Pila mo na? 100 times? Sa inyong paminaw, 100 times ang pagpilo-pilo ka. Kanang bukag, kailan mo bukag? Kailan mo bukag mo? Sa inyong paminaw, pila ka bukpan ang masud anak? Sa kabukag ba, pila ka bukpan? Mga ibutan ta lang og ay pan, ingorom nagkumo kadagko. So tingali mga 200. Butang talag 200 kay ang mangga na mo dito sa una ingon ani ka dagko musod man og mga 100 ang usa ka kaning kuan. Mga 150. Sige 150 lang man. Ana 150 lang. Ano ra kadagkong pan. Ingon ani ba nakadagkong pan? Tingali ingon ani. Nya ang ilang pan dito kay di man to lingin nipis man. Hapnigon raman to nimo tandaan na kabaga. Nya gision gyud na nila ini kuan ana ba. Di sa to pa. Abot pagani tingali to. Ay ibutan ka lang 200. Nya times kuan. Times 7. Gila man. 1,400 divided by 7. Awak okay ba? Aron mahibawa na to kapila gipilo. Di sa ato pa 200 times more or less. So dili lang 100 times, 200 times. Muna kaning nihatag ani atong slot, pilo-piloon sa di 200 times ang ilang grasya. Kaning do ana. Muna hatag pa more. Palit pa more. Nang akong giingon nga karong buwan sa December 1 maron, ato ko nung suwayan, kita lang mga parishioners ba? Nya hastang inyong mga kaila, dasiga ko no sila ini nga month of December, muhatag, mupalitag bisag usa lang kaslat, 11 usa lang kaslat atong gift ni Mama Mary karong iyang conception, Immaculate Conception na pista karong December 8. Muna atong gift niya sa iyang pag-conceive niya, ato sa nang gift ni Jesus sa iyang birth karong December 25. Ato bang ihatag ang ato bang gasa sama atong tulo ka hari nga migasa. Sa to'y gigasa nila, bulawan,
insinso, ug mira. Kita, divine unity, prosperity, and satisfaction. 1,000 raw na per slot. Siya raw sa kabuan, di ka katigong. Anak, labi na kay trabaho. Kamo, ako mong sayang dasig. Ako, saad sa ko, basta buhi pa ko, 11 minos, kuan gini akong paliton, mga 20 ka slots kada buwan. So, mahurot ning buwan sa December, basta kapalit sa ko. Kay niaging buwan, kapalit man ko og 58 ka slots. Kay birthday man ako pagka 24, ika 58 birthday. So, nipalit sa ko 58 slots. Karon sad, masige mo tingin akong 25 kay pinaka-highlight ko natong 25, no? December 25. So ako lang sang himuong 25 slots akong paliton. Anak, kamo pila may inyo? Anak mo na ka nang mamaligay, pila may imo? Pila inyo? Sige, ato paliton aron mahurot na ning 60 slots. Aron ika January, sugod na ta sa atong once and for all projects, di ba? Okay na ninyo? Mura mamugwa gyud mo ka ng reaction pero nay pipilan and okay ra pa din. Sunod tuig lang na, sunod Disyembre. Ako lang ning gihisgutan tungod kay mauni ang beauty sa kinabuhi sa simbahan. Kitang tanan kinahanglan mahimong kabus aron madato ang atong simbahan. Kung mahimo na tan kabus kitang tanan, madato ang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Ang katilingban. Why maglisod? Why magkalisod-lisod? Matod pa sa atong Acts of the Apostles, why kana ganing gitawag nato nasubrahan, wa say nakuwangan. Ninduta na ano nakahimtang, why nasubrahan, wa say nakulangan. Karon na atay jutay nga nasubrahan, daghan kay nakuwangan. Og inyong tanawon sa kaning gitawag og economic ba nga analysis. Kon pa ko, high school pa ko, giingnan ako sa among social studies nga maestro, gitouch man na niyang topic sa sharing of goods sa kalibutan. Ang 95% sa atong wealth gikuptan sa 5% of the world's population. Tanaw ha? Ang 5% nga population mao'y nag-control, mao'y nag-angkon sa 95% sa atong wealth. Samtang ang 95% sa atong population mao'y nag-share sa 5% of our total net worth. Giswayan akong analyze based on ang Forbes magazine na gipost diha sa Google. Akong gi-search ba nya gahimo-himo kung akong analysis karon kay high school pa kung kuanto 1979 akong gi-analyze karon pastilan ang nigawas sa ako lang analysis, bugo-bugo man sa kong jutay, ako lang sa nangikon, 4.97% sa atong wealth sa tibuok kalibutan ang nag-share ang 95%. Ang 96 something, point something, or 95 point something percent sa atong wealth sa kalibutan ang nagkupot ang 5%. Kuyaw no, ngunang doon natay kinadatuan karon nga tao sa kalibutan. Di lang nako isulti nga naamnas Google, the wealthiest person in the world now naa siya net worth nga mga $330 billion. Siya ra ko sa kupot ana, $330 billion. Ano, sobra na kayo na niya, di ba? Pero daghan kay din ni San Vicente nga malipay lang tag 5 kilo rice atong ihatag kay galisod in tawag maayo. Daghan kay tibok kalibutan nga naglisod og kaon katulo sa usa ka adlaw.
kanang gitawag na itong naa sa below poverty line. Grabe jud kayo ang atong pagkahakog. Wa ta magpuyo sa Ginoo. Mo nang diri sa atong kanini ang tubag sa Salmo, gidasig ta sa pag-ingon unsa to atong padaan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Pagkanindot og ang tanang Katoliko ato ning isulti og ato ning puy-an. Puy-an nato ang paghinatagay, puy-an nato ang pagtinabangay, puy-an nato ang pagpaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo ug matagamtam nato ang tinuod na kalipay nga matod pa sa unang pagbasa. Magbaha ang pagkaon, papason ang atong mga kasakit, pero moabot ang panahon kuno nga ang mga mapahitason katong gitawag og muab, tunuban sa mag-uhot diha sa hugaw sa mga kahayupan diha squadra, di ba? Kanang mga uhot masagol man na sa kaning kuan, lapok ato na mala ng tunob-tunuban. Mao na siya ang mahitabo sa mga mapahitason. Ngunang di lang ta masina aning ni ang 5%. Bahala na lang og kita dinhi 95% ang gidaghanon, gamay ra tag pagkaon, ato lang i-share, mudaghan ra lagi na. Na kamo share mo ros kolekta, mudaghan na. Palit mo slat, mosamot kadaghan, daghanog palit, mosamot pag ginagkadaghan. Misteryoso kaayo ang pamaagis Ginoo. Ang makatigamtam niini kadto ra sang motoo, pero kadto mga hakog dili makatagamtam niini, pirming kuwang ang ilang kinabuhi. Manindog na ta mga buutan. Puno sa pagsalig o pagtuo, mudangop kita ngadto sa Dios sa atong mga panginahanglan ug muingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alam sa mga pangulo sa simbahan nga andam unta sila sa pagpaambit sa mga hiyas nga gitudlo ni Hesus kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod nga maantigo unta sila mutan-aw sa panginahanglan sa katawan labi na sa mga kabos, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang niadtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kahalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga plano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kanilang tanan nga nag-una kanato diha sa pagtuo, nga matagamtaman na unta nila ang bangkiting walay katapusan didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaya ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo o madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug makaron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabuot namo, nagpaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Aron paghadlom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum ni Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord, one blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this world. Magampo kita. Kaluy Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Diosnong panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horacio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo, pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang na ining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunuan luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen.
Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang multiplication of graces. Padaghanon sa Ginoo ang atong mga grasya. Nya mahitabo ra ni kung kanunay tang manghatag ngadto sa uban sa ngalan sa Ginoo. So, pasalamat ta sa mga manggihatago nato nga mga kaigsuonan nga nakapalit na sa atong mga slots sa DOPS SBF MM. So, akong usbon pag-ingon nga ang ato narong halin as of yesterday niabot na og 2,225 slots. Pakpakan na to ang Ginoo. Napay daghan, no? 57,775. So kung mamalit ang tanan natong mga parishioners, kamong dinhi og sa online, ugma hurot na ni. Bisag tag 1,000 lang atong palito, no? Tag sa kaslat. Hurot na ni kaugma. Ikasunod adlaw, wa na, sugod na ta sa atong once and for all projects. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaos sa inyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.